born again pa. Dili pwede makatawgon ang taong born again kung buhay pa. Salamat. Daghan salamat. Ako si Dito Bulosan. Okay, mga igsunan, daghan na to siyang naabtan nga lugar, no, sa nabot sa Germany, katong gingon niya, nagtuon ko siya dito. Nya mo na ang iyang mga wali, mga igsunan, naagyoy kamatuoran ni, kay nama po siya mga katotoang mga litra po nga iya ang ipadayag ron, nga wala pa liter J kuno kaniadto, no. Apan kung ningon siya nga walay reliyon, mga igsunan, kay siya relasyon lang, may po na iya po dagway, kay murag wa po dagway na ikuan gud, wag siya pangulo dagway, ano, siya ra pagbughay mo na. Okay, mga igsunan, atong ihatag sa harbilin nga kanini ang 7 minutos lang ihatag to ni Brad Silbert kay motimbayan lang po dining uban atong ihatag sa magwalir hapon mga igsunan Yano aktibo mantigo usa ka Romano Katoliko Silbert Veritas Dundoyano. Kay salamat igsuon moderator. Moderation na lang ko kay 7 minutos nila na hibilin. Kaganina naminaw ko ni ma'am or sister, no? Nga igsuon ako ang Katoliko. Niingon akong mother, may na siya ang mga istorya, ganahan ko na. Okay. O mo na yung gisulti sa akong mother, no? Mayo ka mo padayag sa mensahe sa atong pagtuo, ma'am, no? Or nay, no? Karon mo isgot lang ko gamay sa iyang gisgutan ng kaning diversity. Atong sabton ning diversity, dili na ingon nga magtudlo og lain-lain nga magsinumpakiay, no? Si Pablo nagingon nga usa ra gyud ang pagtuo. Sa to usa ra ang pagtuo, meaning di ita magsumpakiay. Now, kanang gingon nga mag-usa ta in diversity paras na sa usa ka lawas ba? Nga lain ay kamot, na tiyan, na ay tiil. Lain-lain na siya function pero ga serbisyo usa ra ka lawas. Pero kining moingon ta nga kini bang lain-laing religion ba diversity ba ni in one faith? Now, na siguro ay common pras anang magtudlo og panghatag, we are one with it. Pero kung maingon og dili Diyos si Kristo, wala maingon nga dili ta nang Jesus, lahi na no. Sa Tito 1:9 gaingon na refute false teachings. Ato pa correction na yun ang sayop kung sayop ang pagtulunan. So karon mo diretso rin ta sa pagtulunan. Larawan, kanang pagdili sa larawan, giklaro man yun sa Biblia o gun si pagdili sa larawan, no? Sa verse 3 sa Exodo 20, na diha ang Yahweh unsaon pagsabot. Ayaw pagbato ng laing Diyos, gawas ka nako. Dayon gidili din paghimo bisan unsa, den dili ka muyukbo. Sumadahon ng 3 ka bersikulo. Dili kay 4 ra og 5. Kay og 4 ra og 5 mo ingon sakto mo mga dili Katoliko kay pagkakita ninyo nga kami mga Katoliko na ilarawan din yukbo og larawan na wala ego dayon. Dili man na ugod makonteksto kung dili i-appeal ang 3. Kay kung mayon ka basta yukbo gi Dios na diay. Dili tanang yukbo pagpaka-Dios. Si Pablo og Silas giyukbuan, buhat 16:29-30. Si Elijah giyukbuan. 2 Kings 1:13. Si Josue may yukbo at tubangan sa sudlanan nga dunay larawan sa anghel, Kirubin. Di ba? Josue 7:6. Si Ezekias gaampo sa Dios nga gipasabot nga gatubang og larawan sa anghel. Isaias 37 14-16. So ako maning ambot og maintag na minaw akong brad kaganina sa akong programa kay ako maning gisgutan, no, sa kahayag sa pagtuong Katoliko. Nga kanang yukbo sa pagtuong Katoliko dili na sabton sa tanang higayon nga yukbo nga pagpaka-Dios. Na yukbo nga pagtahod lang o veneration. Now, kung kaming mga Katoliko gayukbo mi sa larawan nga gatuo mi nga kanang larawan Dios, sayop na. Pero wala magtudlo ang mga pari nga ang among pagyukbo sa mga larawan gihimo namong Dios. So diha lang siguro na wa masabti pag-ayo ba, no? Kaya ang yukbo ugod sa pagtuong Katoliko gi-qualify na sa 3, no? Dulia, hyperdulia o latria. Kanang yukbo nga latria sa Dios rana dili na pwede ihatag sa larawan sa mga santos kay ipasabot man na ni Kristo ug unsa tong sa Dios iya sa Dios ug unsa tong sa tao or emperador iya pod. So ang sa Dios dili nimo ihatag sa tao o sa emperador. Pero wa na magpasabot nga walay sa tao. Kay si Elijah giyukbuan man. Si Daniel gisimba. Daniel 2:46. Pero dili ito simba nga pagpaka-Dios. Kaya kanang pulong simba god sa historical use ana, dili mo na simba ingon nga Dios lang. Na may sabton nga tahod lang. Si example, lain.
First Chronicles chapter 29 verse 20. Ang Diyos gisimba og si Hari David. Pero sabton ba to nga gisimba si David ingon nga Diyos dili kay sa exegesis nga Katoliko kadtong simba ngadto ni David pagtahod raman. Katong sa Diyos kinatas-an highest. So dili na idolatry kay dili man na tupong. Gawas kong itupong na to. Nga ang among simba sa mga santos ug sa Diyos parehas, latria, that is idolatry. Pero kung tahod lang dili na idolatry, og moingon ba mo nga gama-gama ranas Katoliko karon makalusot? No. Dili daotan ang maggama tag termino sa paghingalan anang pagtulunan nga naa sa Biblia. Para anang Trinity. Di ta kabasaan ang pulong Trinity sa Biblia. No? Pero ang ipasabot ana na sa Biblia, usa ka Dios sa tulo ka persona. Di ba? Kana may kag monotheism. Mabasa ba na insigida sa Biblia? Dili. Kay Griego man na, pagtuo nga usa ray Dios, naay mabasa nga usa ray Dios, pero di ka kabasag monotheism nga kanang gikumbine ng mono og theism. Oh, monotheism, one God. Dili mabasa ang monotheism, pero ang ipasabot na sa Biblia, usa ka Dios. So, mao na nga ang atong pagpasabot diha. Then katong religion nga gisaway ng religion di lang na ako kay apike 3 minutos na lang ibilin 2 minutos. Ako lang ihatag James 1:27 nga dili na dautan ng religion, no? Kung naa sa insakto. Kay kanang pulong religion gikan na sa Latin word nga religare, meaning to bind back to God, meaning pagbugkos na to sa Dios. Ato pa kung dili ta magbugkos pagbalik sa Dios, di ta maluwas. So mo na nga ang religion mo na pagdugtong na to sa Dios. Mo magali na pagbuhat og mga maayo, no? James 1:27, no? Pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widow in their affliction and to keep himself unspotted from the world. So kanang pagbuhat og maayo, religion na. So pero kung ang pasabot na to religion sikta, dili na mo. Kanang mo rely ra kas dictionary nga kanang dictionary magpataka ra man og unsay kahulugan sa tao ana isuwat na yon mo ni meaning sa tao pero i-ignore na kung sa exact meaning anang religion. Di ba? Maayo na nga word. Now, sa katapusan, daghan kong gipangsulat diri. Katong gingon nga gibawal ng representation. Now, dili, no? Kay ang Dios gapahimog representation. Katong anghel day, representation sa mga anghel man to. Katong kirubin. Gisugo niya si Moses, pinaday, Exodo 25, 17-22. Oh, unsa man ang kirubin, anghel. So ang Diyos nagpahimog representation. No? Kung maghimo kag larawan, imong isipon nga Diyos mo na bawal. Diyos ng labas ana. Pero kung tahuron lang, dili na bawal. Napamay mong istorya. So, dili lang ko taman. O dagang salamat. O mayang hapon ka na tanan. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog. Numero 1. Tatak RMN. Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas.
Okay, sige po, no? Ang makauban nato din sa istasyon, nagatong mga kasama sa technical side. Wala dahil si Danny, kay niya pa kuno mag-duty. Si kasamang Roger Monera, o gusab, niya usab si ay kasamang Dax Ilumba, o atong itimbaya, no? Ang atong amahan din sa istasyon, uban na sa mga kaubang mga radyoman, mga kasama, mo great na kanila, o kanatong tanan, akong usbon, ganing pag-great nato basta Domingo gani. Maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 3 sa bulan sa Pebrero, tuig 2019. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, diretso dahin ta kay 30 minutos raman ni atong tulumanon. Akong gihisgutan sa miaging Domingo nga doon na tay mga pagtulunan nga giisip sa uban nga sayop. O kanunay na itong ipahinumdum kaninyo nga si Isayas naghisgot nga moabot ang panahon nga ang itom himuong puti o ang puti himuong itom. Buot ipasabot ang insakto himuong sayop o ang sayop himuong insakto. Now, gahisgot ta o kanabang mga abyan sa miaging Domingo, no? Nga ang mga santos, mga abyan sa atong pagtuo. Nga gani ang Dios maogyoy ga litok sa mga pulong nga wala siya mosupak anang himuon natong mga abyan ng mga santos sa mapananglit sa Job 42:8. O gunya, kitang mga Katoliko sa atong paghimo nga mga abyan sa mga santos, dili lang kay kana mo'y atong gihimo. Ato usab silang gipasidunggan, no? At tuig-tuig gani, no? Naggahinta og adlaw alang kanila. Nang gitawag nato mga kapistahan alang sa mga santos. Ato silang gihimong panig-ingnan, mao na ang atong ipasundayag ang ilang mga imahen. Kay inigakita na to sa ilang mga imahen, makahinumduman dayon ta sa ilang mga maayong panig-ingnan. Naa sa unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 1, no? Atong hinumduman. Si San Pablo gahisgot nga maingon nga akong gihimong panig-ingnan ang Ginoo, buot pasabot ang atong Ginoong Jesucristo, himua pug ko ninyo nga panig-ingnan. So nagpasabot nga kini daing mga santos panig-ingnan usab. So example. So kung maghisgod galit ang example o ehemplo, ipasundayag yun na, di ba? Kana bitong mga maestra diha sa eskwelahan, ilamang yung ipasundayag diha sa blackboard, kana mga example, di ba? So dili dautan nga himuon usab nga example o ehemplo o gusas pamaagi sa paghimong ehemplo sa mga santos ato gayong ipasundayag ang ilang mga handumanan. O ganang mga souvenir nato nila. Usama ni anang larawan o ang ilang mga ribulto. Pero ang atong mga igsuon nga nahimulag, particular gyud sa mga nahimulag, himuon na nilang sayop kay sa Biblia kuno gibawal man kuno ng mga ribulto. Now, ang Katoliko nga balik-balik na natong gipasundayag diri no pagpasibaw sa kahayag o katinawan nga kana agong gidili nga mga ribulto sulod sa Biblia
kadto man ang mga idolos kon mga Diyos, no? Atong timan-an nga sa Biblia, duha ka klase ang paghulagway o paghisgot og mga imahen o mga ribulto. Tinuod nga ang Dios gadili og mga ribulto nga kadto mga ribulto nga gisinayop paggamit. Kung ang tao maghimo og ribulto o imahen sa sayop nga hinungdan, dili ta mo supak nga gadili gyud ang Dios ana. Klaro man gyud na gyud, no? Unsa man gyud pasabot sa Dios sa pagdili sa ribulto, no? Balik-balik naman nato ning gisgutan. Pero naman gyud naghangyo nga hisgutan usab nako nako igala, no? Kay iya ko nung i-download, no? Oh, i-download ko nun yang audio nga atong i-upload diha sa kanang YouTube. Kaya iyang ipapaminaw po sa iyang higala nga dili na Katoliko. Mao na nga akong usboning tupikuha uban na sa mga pagpalawom pagyod sa kahayag sa pagtuong Katoliko mahitungod ni ini nga issue mahitungod sa mga dibulto o mga larawan. Ang tinuod, ako lang yung balikon sa pagsulti din sa kahanginan, no, diri sa atong tulumanon nga actually sa paghimo lang per se, no, per paghimo og larawan o imahen o bisan unsa nga butang, actually wala man gyud magdili ang Dios ana, no, sa sakto nga tumong, sa sakto nga huna-huna ba, no, ngano man. Kay kung basahon nato ang Exodus Kapitulo 35, versikulo 30 hangtod 35, atong mabasa sa maong mga tudling, no, akong usbon, Exodus 35, tudling 30 hangtod 35, atong mabasa sa maong mga tudling nga kanang kaalam sa paghimog ribulto, paghimog larawan, pagkulit o paglilok, kaalam na nga gikan sa Dios nga iyang gihatag sa tao, iyang gitugyan sa tao, no? Take note ha, ayaw gyud kalimti. Ang Dios maoy gahatag og kahibalo o kaalam sa tao niya nang maantigo mo kulit, mo dibuho, mo himog larawan, ubisan unsa basaha ragon ninyo Exodo 35 tudling 30 hangtod 35. Kaalam na gikan sa Dios. So kung kaalam gikan na dahil sa Dios kanang pagkulit, nya dautan diay na. Kunya na sa Book of Revelation ang kaalam sa Dios ipagamit man, kaalam God. So ang mga Katoliko igo lang ga pahinabo sa angay mahinabo nga kanang kaalam sa Dios, no, sa paghimo og mga ribulto kaalam man gikan sa Dios. Basaha ra God Exodo 35 tudling 30 hangtod 35, kaalam na nga gikan sa Dios. So kung ang mga Katoliko gahimog mga larawan o ribulto, igo lang gapatuman, gapahinabo ang Katoliko sa dapat gayud natong himuon nga ipasundayag ang himaya sa Dios nga atong gigamit ang kahibalo nga iyang gihatag nato. Now, karon ngano mang kung moingon mo nga kung tinuod na beritas ngano man laging gadili siya sa Exodo 20. Nga atong iklaro ninyo nga kanang pagdili sa Dios ang buot ipasabot niya diha kung sayupon paggamit o sayop ang tumong sa paghimo. Kay parehas ra gyud na, no, akong kanunay gibalik-balik yun ninyo nga example kanang kwarta dili man daotan ang kwarta kung gamiton sa insakto, na ipalit og makaon, itabang sa nagkinahanglan. Pero kung ipakadyos ang kwarta o gamiton sa pagsuborno, mao na dili maayo, di ba? Mao na ang buot ipasabot sa Dios. Unsa may buot ipasabot sa Dios sa iyang pagdili, no? Kung sayop ang tumong sa paghimo o pagbaton. Unsa may sayop nga tumong sa pagbaton o ribulto o larawan. Now, ang Yahweh naara pod diha sa pagpadayag niya sa pagdili kanang Exodo 20. Ang dili God o ambot og gituyo bakag sayop gyud pagsabot pa, no? Ako kung namatikdan ang atong mga igsuong na himulag
kung mubasaan ng Exodo 20, kung mag-isgot og larawan og ribulto, ang ilang tagaag importansya, ang ilang i-interpret, kana rang 4 ug 5. Kaysa 4 ug 5, gaingon man gud ayaw paghimog larawan bisan unsa, o ribulto bisan unsa, then dili ka muyukbo. Kana ra mo ilang sumadahon. Mao na kung kana ray sumadahon, no, mo yun ta nilang sakto sila. Kung kana ray sumadahon ba, ay dili mo day paghimog ribulto, then dili ka muyukbo nya. Katoliko klaro man yukbo og mga ribulto. So sayop ang Katoliko. Pero dili man na mao. Kay naamang good sa verse 3 ang gipasabot niya sa iyang pagdili. No, sa verse 3 gaingon siya nga, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. No? Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon ayha na din siya naghisgot og larawan sa bersikulo 4 ug 5, then di kamuyukbo. So kung sumadahon ng 3 ka bersikulo, masuko o dili mosugot ang Dios nga maghimo tag ribulto o bisan unsa nga himuong Dios nga kana bang ikumpetensya niya. Dili man gyud nato ka kompetensyaan ng Dios, dili ta pwede maghimog ribulto nga isipon natong Dios. Kay unang-una dili gyud na mahimong Dios ng ribulto kay ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Salmo 90 uno hangtod sa 2. Samtang kanang ribulto binuhat lag kamot. Dili na makalihok. Nasa Salmo 115 kanang ribulto di na makadungog, di makasimot, di makalakaw. Ingon na. So mao na nga dili pwede himuong Dios ng mga ribulto. Bisag unsang dagway, bisan pagdagway sa lalaki ug babae, no? Kanang atong larawan ni Mary o larawan sa mga santos, bawal na kung himuong Dios. Nga gahimo ta na aron himuong Dios, bawal na. Pero ang Katoliko wala magtudlo ana. Di ba? Klaro man na sa Biblia mga igsuon nga kadtong mga tao nga wala kahimot isa Dios kung maghimog mga ribulto sama ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Klaro man na nga ang ribulto mao gi ilang gihimong Dios. Di ba? Naa sa Nehemias 9:18, Isaias 44:17. Josue 23:16, no? Di ko na lang basahon, kamo na lang basa ana. Mao na mga tudling sa Biblia nga ang mga tao ni adto, bisan karon manggali, wala kahimot isa Dios kung maghimog ribulto nga himuong Dios. Di ba? Okay, sample lang mo basa kog Isaias 44:17. Og ang sobra niini himuon niya nga usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og moingon luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Klaro kayo ana. Maupod gihapon sa Nehemias 9:18, kung kanang ribulto nga atong gamon himuong Dios bawal. Bawal gina, tum supak ana, no? Pero kung kanang ribulto himuon nato para dayan-dayan or simbolo, representation, bisan pagaligludhan, basta representation lang, dili lang himuong Dios, dili na bawal. Kaya uban mo ingon veritas. Kung ludhan, di inyo nang himong Dios. Dili po na mao. Kay dili mang tanang pagluhod pagpaka Dios. Hatagog example. Sa ikaduhang hari 1:13. Ikaduhang hari 1:13. Si Elijah giludhan. Giludhan si Elijah. Kunya, pagpagka-Diyos na dayon to. Sa buhat 16, 29 ug 30, si Pablo ug Silas, giludhan, isip pagtahod. Nya, pagpagka-Diyos na dayon to. Siguro, kinigong atong mga igsuong nahimulag, basta mubiya galitas tinuod nga simbahan, makulangan yun atong mahibawan, maay-insig yun taglabas, kanang incomplete Christianity. Nga naman. Kaya kanang yukbo go, dili lagi na sabton sa tanang higayon nga yukbo nga pagpagka-Diyos. Of course, kanang yukbo nga pagpagka-Diyos, kanang gitawag sa Griego o latria, supreme worship that can be given only to God, iya ra gyud na sa Diyos. Dili na pwede ihatag nato sa tao o sa mga ribulto.
Kay klaro man to mga pulong sa Ginoo, ug unsay iya sa Dios, iya sa Dios. Unsa tungkang Cesar o sa emperador, iya pod. So unsay iya sa tao, iya sa tao. Ug unsay iya sa emperador, iya sa emperador. Ug unsay iya sa Dios, iya sa Dios. Kung ang iya sa Dios dili na to hatag sa tao, sa mga revolto. No? Sa Katoliko, ako naman yung gibalik-balik din hinga. Kanang yukbo god ato nang sabot base diri sa Biblia sa kanang gitawag og superlative degrees. Ang superlative degrees kana bang high, higher, highest. Now, kanang tulo, high, higher, highest, parehas na siya nga high. Pero dili gyud na siya parehas gyud ang gitason. High, high lagi. Pero mas taas tong higher. Mas taas tong highest. Ingon na po ng yukbo sa pagtuong Katoliko. Now, ang mga santos, ang atong yukbo nila gitawag sa Grego og dolia. Sa superlative degree pa na high. No. Kanang higher, hyperdulia atong gihatag sa atong inahan sa pagtuo, Mama Mary. Kay si Mama Mary God inahan man, ang inahan di as pamilya mas taas og ranggo, di ba? Kay sa pamilya, di ba, ang pinakataas og ranggo amahan, sunod inahan, dayon mga anak. Si Mary God, no, sa tema o niya nato sa pagkainahan ni Mama Mary, si paritapik mo na, di lang na ako naisgutan kay nag-isgot na tagribulturo, no? So, di lang siya na ako naisgutan, no? Sa pagtuong Katoliko, si Santa Maria, inahan man sa atong pagtuo. Si Eva gali, gitawag galig inahan sa tanang tao. Sa pagkatao, si Mary manggod ang bagong Eva. Kanang gihisgutan sa Genesis 3:15. Babae nga dili parehas ni Eva nga nahulog sa sala. Babae kanang gisgutan sa Genesis 3:15, ang gipasabot anak si Mary sa bagong tugon nga wa gyud nagpakasala. Kung siya ang babaeng gipasabot niya. So si Mary mao ang bagong inahan nato sa New Covenant. So kay inahan mo na nga mutawag taniyag bulahan. Lucas 1:48. Tanang tao ganiya, tanang kaliwatan mutawag niyag bulahan kinsa may babayhan nang maka giingnan ana diya sulod sa Biblia, only Mary. So special si Mary kay inahan gud siya sa atong manluluwas. So napod sa katong nagbitay si Kristo sa krus nga giingnan ni Kristo si iyang inahan, babae iyang term gigamit, dili na ingon sabton nga wa siya tahod siyang inahan. Babae iyang gilitok kay mo po na sa mga Hudiyo kanang pagtawag og pulong babae dako na nilang pagtahod. Nya ikaduha para makahibalo pud ta nga si Santa Maria ang babae nga gisgutan diya sa Genesis 3:15. Oo. Babae nga pagkatao na mahimong inahan sa atong manunubos. Mo na ingon siya babae, no? Ilha nga imong anak kanang akong tinun-an nga si Juan. No, kanang sa kung ako malimot, Juan 19 ba na? 25, 26, 27. Katong nagbitay sa krus si Kristo. Giingnan niya iyang inahan, babae, ilha nga imong anak ang akong tinun-an. Ang tinun-an po diyang giingnan, ilha nga imong inahan ang akong inahan. Di ba? Ako na lang gi-paraphrase para diretso masabtan. So mo na nga ang Katoliko gatudlo, sa development of doctrine, giklaro na nga si Santa Maria inahan. So kainahan ato pong ipalabaw ang atong pagyukbo niya taliwala sa uban sa mga santos mo na hyperdulia. Hyperdulia. Igo lang nilabaw sa dulia nga yukbo nato sa mga santos. Pero wala na mo mulabaw sa latria nga yukbo nga sa Dios lang. Na siguro ato lang pasayloon o kinahanglan kita mga Katoliko, pasayloon lang po yun nato ang mga igsuon natong nahimulag. Kay para gud nila, kanagong yukbo, usara ka buok, kanang yukbo nga iya lang sa Diyos. O na nga, kung muyukbo ta sa mga santos, para nila, ato na silang gihimong Diyos. Dili na mao. Dili na mao mga tinahod nga tigpaminaw. Sama ko na saludo sa military, ang usa ka private ug ubos og ranggo mo saludo sa iyang kauban ra pud niya parehas og ranggo. Ang makita nato saludo ra. Unya, kung mo saludo pug general, mao ra gyapon tanaw nato ang dagway sa pagsaludo. Pero ang gibug-aton ana dili parehas, di ba? Mas taas gyutong sa general kaysa imong parehas ra nimo ranggo. Pero parehas saludo, di ba?
Inana po ng yukbo, sulod sa Biblia. Na, tingali mo ingon mo nga, ngano man lagi berita si Pedro sa dihang yukbuan siyang Cornelio, iya man laging gibadlong sa Cornelio. Now, niya itong higayon na God sa exegesis nga Katoliko, posible nga naagyon sa huna-huna ni Pedro nga si Cornelio sanglit wala pa siya matudluig yun og unsa gyud ang barugan ng Kristiyano, maayo siyang tao, hibalo siya sa sugo, labi na katong sa daang tinuhuan, pero sa dihang nanay siya inclination nga mahimong Kristiyano, dili pa siya suhito og unsa gyud ang Kristyanismo, kay lahi biya ang Kristyanismo ug Judaismo. Dayon naamangoy background ng Book of Acts nga naay mga tao diha nga gatuo nga unsa man ni mga apostol nagmilagro man naghimo mga katingalahan, so mga Diyos siguro ni nanaaw gikan sa langit. So probably mao gyud na siya exegesis ana ba nga siguro na sa hunahuna ni Pedro nga ang pagyukbo ni Cornelio niya pagpaka-Dios. So mo nang gibadlong niya si Cornelio. Si Cornelio nga ayaw ko simbaha o ayaw kong yukbo og ingon ana kay tao ra ko. Press nimo, di ba? Mao na ang buot pasabot. Pero naay mga tudling sa Biblia nga mo support nga naay pagyukbo og mga balaan nga walay pagbadlong. Buot pasabot naay pagyukbo alang nila, di ba? Sama atong sa ikaduhang hari 1:13 nga si Elijah giyukbuan ug sa bag-ong tugon pod sa buhat 16:29 ug 30 si Pablo ug Silas giyukbuan. Di ba? Yawa gyud badlungan ni Pablo ug Silas tong miyukbo nila, no? O nga naman, kay naamang giyukbo alang nila kanang pagdahod udolya, di ba? Now, ang tinuod gud nga hinungdan sa Katoliko kung maghimog rebulto, mao ni ako lang baliko na nga kung ang Katoliko gali maghimog rebulto, ang mga katuyuan atong hinumduman, no? Mao na, una, naghimutag mga rebulto isip simbolo sa presensya sa Dios. Kasunod siguro sibya na to akong panghisgutan ng mga tekstuan eh. Dili daotan ang rebulto nga nagsilbi nga pagpahinumdum. Dili po daotan ang rebulto kung ato nang gihimo para pasidunggan ang tagiyas rebulto. Samaan ang gibuhat nato ni Rizal nga ato siyang gihimo ag monumento o rebulto pagpasidungog niya. Di na daotan. Pero kung ang rebulto nga himuon nato himuong Dios bawal na. Niya wa gyud pagtulunan ng Katoliko nga maghimog rebulto aron himuong Dios. Di ba? Kanya naabay example veritas nga naay pagyukbo das Biblia nga dili daotan nga nagatubag rebulto na Josue 7:6. Katong si Josue nagatubang sa sudlanan sa kasabutan nga kana rabang sudlanan sa kasabutan ay rebulto sa anghel. Di ba? Sa Josue 7:6 si kuan pod sa Isaias 37:14 hangtod 16 si Ezekias gaampo sa Dios niya gipasabot nga gaatubang og rebulto sa anghel. Di ba? Pero wala siya mag-isip katong anghel mo ay Dios, di ba? Nawa naman ko igong panahon. Okay, isang litwa naman tayo igong panahon no mga tinahod nga tigpaminaw at tangi ang sumpay ani sunod na Domingo pohon na usab. Og ayo kalimot sa tulumanon pod sa CFD karong alas 8 gabi kay moapil sa gihapon ta no. Okay, sa ngalan sa atong mahal nga inahan sa atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dipolog, si Bero Kaermari. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSBR, Tatak, RMN.